Kumusta ang tanan? Okay ra ba ta diring dapita? So karon guys akong ipakita sa inyo ha katong nag-fishing me nga nabutlog yug ko wala gyud ko nakuha bisan isa. Maayo pa ng lalaki guys so kay daghan pa na siya nakuha nga isda ako wala gyud in taon paita. Pero sagdahin na lang kay syempre charge to experience na lang na siya. Dili na gyud ko muotro guys kay wala gyud ko nakuha bisan isa tapos kapoy ba siya kay bugat man ang reel oy. Dako ng isda guys no last na siya nga kuha. Kana ilang gipanglabay sa dagat guys mga lobster na siya pero undersize ba kay bawal man gud kuhaon diri ang gagmay maka-fine sila dako kayog bayad. Ug dagko unta tong mga lobstera makakuha unta mi ato bisag isa pero kay gagmay man siya daghan ang ilang ginabalik sa dagat guys. So maunang hitsura ni Glenn isa ka adlaw na siya sinuka ana guys nagsakit ganito iyang lawas ana wala nagsilbi guys ang ako ang present para sa iyang birthday. Oops, naay isda. Ingon butlog. We! Hello, and what have you got there? I don't know what kind of fish is this one. Oh, come on. No, we'll cover that. We just looked it up. What was it? Break sea cod. One is a leather jacket. Fresh from the water. Bitaw ay nakaisda may kahinatag man na siya guys. Kanang isda nga leather jacket kay gahi man ni siya og panit. Uy, murag hait ang panit niya ba? I think that's why it's called a leather jacket. It's like pretty thick, the skin, right? Yeah, and very sharp. Ako ang gi-steam ng isda guys, nagmahay ko lami siguro na siya sugbaon niya kanang dili nimo kuhaon ang panit ba sa sunod na lang og napay sunod. Wala na namo na sugba guys kay gabi naman mi naabot gud niya mura pa jud mi og kuan hubog. Murag nagtuyok-tuyok among paminaw kay syempre sa balod man to siya god. Abi man ako kanang mag-fishing og deep sea og lami kaayo kay akong ginatan-aw sa mga video murag nindot man kaayo oy pero lahi man di ay. Ug mao na giingon nga lahi ang expectation versus reality o diba? Wow.